Ning panahon sa ting-init, higpit usab nga gibantayan ang mga kabaybayunan sa dakbayan sa Talisay. Si Lian Singkulan adunay live report. Lian. Bob, aron masiguro nga walay mga ligo og dagat, higpit nga gibantayan ang mga kabaybayunan sa dakbayan sa Talisay. Lakip na usab ang mga gagmayng resort. Sugod nga gipatuman ang enhanced community quarantine, ingon niini nakakalma, kahilom ug kalimpyo ang Larawan Public Beach sa dakbayan sa Talisay. Apan bisan pa man niini, usa-usab gini sa mga gibantayan aron masiguro nga wala gyud mga ligo og dagat ning panahon sa ting-init. Usa lang ang Larawan Beach sa mga gi-check gawas sa mga kabaybayunan sa Barangay Tangke, San Roque ug Kansuhong. Gisubay usab ang kabaybayunan sa Barangay Dumlog ug sa Puok. Mingaw kay sirado ang mga gagmay resort sa dakbayan. Diin kaganiha sa among pagsulod sa usa ka kaliguanan, gihipos lang una ang mga lingkuranan. Matud pa nga kaniadto, daghan gayud ang mga ligo sa lugar. Matud usab sa usa ka lifeguard nga si Jovi, nga swerte na siya nga gitagaan gihapon og trabaho ning panahon sa enhanced community quarantine. Di na nga lifeguard kaniadto, maulang sa una ang tig-atiman sa swimming pool ug tigbantay sa lugar. Mana ako lang limpyo-limpyuhan para dili kayo mulumot. Wala may kuan, wala may tao, gamit pa sige gamit bitaw. Samtang Bob, wala man hinuoy nga sakpan nga nangaligo og dagat, apan pabalik-balik nga pahimangno ngadto sa publiko nga magstay at home ning panahon sa krisis. Bob? Thank you so much, Lian Singkulan, sa imong live report.